Unsa man ta ni ay? Mura mag kanang ang atong love life ba? Wa nay life. Gani kay baw ka ako, dugay naman sa guna kabantay. Nga lain na kay grabe ka lain na atong pag-uban. Mao gani, akong giingon. Mas maayo magkaistorya tagtarong ani karon. Kikapuya sige gani ay. Sige tubang, hapit ng baylo atong naong. Tinutukay. Murag musudlot na tong mga kalimutaw. Pero Seryo. Kanang Unsa man? ano iyani man niya tong kuan eh pag-uban mo murag wala na sweet niya di na ako feel nga love ko nimo. Di na mo mapil kay di man sa nimo ipil. Ibuhat na ko tanang effort. Ako. Unsa man ay ginabuhat mo go tanan ay gibuhat na ko tanan effort pod. Oh, landinganan sa iplin. Oh. Pero tarungon tanay atong laruhon ba? Kay kapuya ni style lang ani oy. 15 years na ta. Unsa may plano nimo magbuwag ta? Oo, ikaw unsay desisyon nimo? Gusto ka magbuwag ta? Okay ra pud ako. Gusto nimo nga kita gyapon oh. Go ra. Ayaw sad ka no sa 15 years na ta usap ta magbuwag na hinuon. Ato rin tarungon eh. Noon sa Alam dyan na relasyon. Tarungon naman na, masturya ras tarong ba, dili ka na lang magbuwag. Kaya wa man ta nag-away. Wa ta mag-away ta para di ta boring atong relasyon ba. Ah, Away ta. pwede ra pud pero ikaw unsa ba say awayan na to? Una-una di unsay awayan na to. Ah, unti mo pag unsay awayan na to ako pa'y magunahuna. Ikaw na pa'y magunahuna. Sige na ako, taga-buntag ani magunahuna ako unsay sudanon. Taga-udto magunahuna ako unsay sudanon taga. Lahi man na sudanon nga no, apilon man na yung sudanon pangina di bikil ba. Unsa gani? Wa ko kay baw. Mao gani nang utana ko nimo gawas ako kay baw. Nawa. Eh kay pagunahuna gani. Nunsan taong ka sige man kita pag Unsaon na to pag-away kung wala kay manunaan? Pagunahuna ikaw na gani magunahuna gani kay laki. Sa naman taong ka oy? Ladies first, pagkabiyugo jud. Ay, sa karon eh, kay ang laki na maguna. Laki na kay mga bagaog mga naong. Kapuya sa daanin niya oy. Kitagaan na gani kag chance. Ikaw na gani pagunahuna dira unsay awayon na to. Sa amin awaya lagi nato wa mo ko inunaan. Mao bitaw ang giingnan tiga ikaw na lang. Kay kanang manahuna ninyo ang mga babae, grabe. Overthink malala kay mo. Kamo na lang, kay pirmi mo sakto. Oh. Di ba? Kapuya nimo lakaw Asa ka? ko ay. Mulakaw ko. Eh dagan sad. Mubalik ra ko pagunahuna dira unsa atong awayon. Ha? Mubalik ko ha pagunahuna dira. Kuya nimo oy, sige kag yaw-yaw din ha. Ay nagbalik ko aron di ta magawan ba. Oh. A few minutes later. Unsa man di Jisa? Kanang giparit ka ba kay murag bati man ay kanang murag og nakonsensya sa akong gibuhat niya. Mas maayo undangon na tanay kay naluoy ko sa akong bana man. Nya. Kanang sukad nga nagkakita pod. Kay walay kahappy among pag-uban kanang basta perti nang laaya. Nga na ba? Pero dapat na undangon jud tanay kay makagaba man sa ninyo ani. Kung padugayon tanay, ma'am, basta hindi jud maayo. Magibuwag ka? Maki, basta eh, Ano undangon di tanay. di na ka ganahan? Dili na ka? Kuan man kanang murag sakto ka dili na ko ganahan. Gusto na ko kanang magtarong ko sa akong bana kay para mahapsa imong kuan gud kanang pag-uban na mo ba nya. Para na po'y kuan kanang kalingaw basta kay puro laay na lang permente basin siguro kani tungod ng ani nagbinuang ko. Mo nang undangon lang jud tani ha. Gusto na ko magseryoso sa akong bana gud. Sana all. Magtarong na ko, gusto na ko mag-usab. Pasensya jud kayo, dawat na nako nga kanang Biyaan di ka ha? Dili na jud ka? Dili no. Sa una kay di man ako madawat nga biyaan ko nimo pero karon dawato na nako. Sorry kayo ha. Basta na pa'y pagi ba nga dili na mahitabo. Dili nakadesisyon na manggod ko nga biyaan na jud ka. Pasensya jud kayo ha. Okay ra nimo, magbuwag ta. Dili na ko okay oy. Okay, pag okay Kadugay ra na nato nya. Inana lang ka sayon. Mo tay mahimo. 5 years na ta nya. Kami sa kumbana, mas labaw pa mi sa kumbana. 15 years naman mi pero dawata na lang eh kay Magbuol makagaba mo man ingani good. Di lang siguro eh. Ano ganta ka niya? Silingan manindot kay tukar. Builag na tako. Nya, saman di na juga. Dili na ko. Sige ha, bye-bye. Ayoko biyay. Lakaday! Wala rin ka. 2 hours later. Ako na sa grabe. Ako na sa din na ba? Pwede ko papuli ha, dili. Ah, grabe bugatan niya ba? Ay, mura tang nagdangas og 14 ka buntod. Usa-usa pa gani nakapaa. Ikaw na si Patong dito. Agay, taon murang Dili ka sa tunga, dili palamanan ka ni sa sa tunga, sliced bird. Mura ko kay Star Margarine. Ay, sa taon mo sikit mayo. Love you. Love! Ako asawa. Ako asawa. Kabalo ko na ka sa sulod, love. Love, na ako isulti ni mo, love. Agay. Unta dawat gyapon ko ni mo, love. Love, sa iluwa ako, love. Dugay naman unta ko na isulti ni mo, love. Pero karon pa ko nakaunaw na ka isulti na ko ni mo, love. Pero karon nagbago na ko, love. Love. Nakasala ko ni mo, love. Nagbinuang ko ni mo, love. Na ako na yung lucky, love. Pasailuwa ko, love. Love, pero love, man kayo ti ka, love. Oh, ginahanso kong asawa. Oy, kay mangihi may sa banig magabi igod. Iso kay baho anso ni tigwang. Ag. Ay, okay ra. Mangi din na yung sawa day. Bawa oy. Oh, nga naman ang idara na baho kay anso. Pero ay sa baba. Nasigi kumpis. Ay, okay ra. Naan sa di siya laki di ay. Love! Tumag mo diha, love! Love! Patas ra, patas ra, patas, patas ra. Hilak. Nya sa nya. Love! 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 Ha? Okay ra la boy. Na kay laki. Namang ko'y tulo pod. Okay ra. Nimalik ka? Ah. Wala ka makonsensya sa tulog man jud kabuki mo, ha? Oh, gidaghan ako kay para puslan man na buhaton ko ni daghanon na lang oh. Ha. Dagko kay paa. Usa ka paa pa lang 7 ka buntod na imong tangason so duha 14 14 14 14. Oh. Okay ra. Di mo mga pangawa na mga babae ni mo, be! Panglayas mo, be, diri, be! Panglayas mo! Di day me. Tapos magayon na mo diring baho sa anso nimo gani. Mangi pa ba day ka niyo? Kanindot ta sa oposisyon diri mo kami pahawaon. Ay, ka mga bagag mga naong ni mga kabita. Di mo mahawa dire, ha? Lamig ang posisyon, pahawaon pa. Antos Sorry, pagpili sa Rio, be, asa man jud ka mauban sa Rio? Ako, kanang tulo ka buok. Ninyong upat. Diri na diri ay apil lang diri ay. Pero apil diri ba kay apil diri kay humot kaayo. Dali gani. Panghawa mo ba? Dali. Oh. Humot kay anso nimo. Imo man ang ginalas, imo man ang anso, imo na. It's a time. No. No. Love, love. Love love. Love love man ang bibi na. Mura. Namura kong palaman diri ay. Nagko kayo. Mura ka ng ako ang star bread. Kita ra sa. Okay na, ge, ge, ge. Kana. Wala tandayin. Dili, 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 dili. Ge. Rolling! Action!